Marso 9, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gipadala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kap-atan kaadlaw. Niining panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas, ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahanding. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, kun ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, bibiya kaniya ang yawa sa makadiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.